Luto may bitayang manok mga kanong. Ay, pakuha na. Luto may bitayang manok mga kanong. Oh, ako yan mga kanong. Dali! Luto may bisayang manok mga kanong. Bisayang manok, bisabaw. Oh, ini tangad lagi. Ayo, dijuk ko ah! Ingat si kamay, be! Yan mga kanong, sudan na mo tinulang manok, sinabaw na manok. Halang-halang na manok. Halang-halang na manok. Yan, rice. Lami kayo mga kanongs. Hi mga kanongs, mga unta. Lami kayo mga sudan mga kanongs. Sinabaw. Sinabawang bisayang manok. Eh? Lami. Panalo. Lagyan namin ng kapayas. Basta na kayo binuhi nga manok mga kanongs. Makasud-adjud ta ba? Ihaw gamay.